No. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City. Dapat sa Manila, Philippines. Welcome to my channel. Ding! Kung sounds ding! Tama. Bago ko madungog na sa ding. Yan, welcome to my YouTube channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ay mabintag. Labi na yun sa mga viewers o sa karoon na yun nakakita ko ng video. God bless po. Mayang buntag. Saan pamatay mo? Sakit ang likod. Likod. Libre mga lutahan ba? Kini Oo. grabe kini gani kung kislit. Oo. Kislito lang ka kay sakit tayo sa dili. Di magkakalaga pa sa hapon gabi. Asa katagsa lagi kung mukha. Maligo gigo basta kuan. Dili himasa lang maligo. Maligo gud ini kumano. Dili prominti. Tawag ka gakaw. Ano? Bago kag sa dili, ayo ko na basa. Kay pas kusog mo. Pas adaan na gini sa una. Hindi kay ko na kay maningil ko na siya ba. Gabi na ka nang paguli sa balay. Maningil na. Ano, dugay pa man. Dugay lagi karon na. Atong edad pag 30 ka pina. Usa man lagi ng mga taas mo yuri. Okay daw, kay sakit lagi daw niya ako ano rin. Yurik lagi na niya, mulungol kayo ng diri. Karoon nga anaon na mo ba? Kuan sakit ba? Sakit likod, ang lawas, kung pamina ni mo. Apoy. Ang lawas. Alasala ko kamay ko. Kuan na sa. Kahir ko daw na. Kahir ko na nangagi ba nga. Mapansin man nato, dati time nga bro. Ang vision jud napoy ulo. Lain mo kang lawas. Pabantay mo kita na. Wala lagi panahon karon. Karon tuig ka. Puro na gyud ni kuan. Luya. Pagkati Trabaho. Undangan sa trabaho kasi mo takadaw ko sa asahon. Murag na mo tong trabaho kang murag sington kapag bati ba mo. Misyon na Lahi. ay. Lahira. Una pre ko ang na Hindi ka na ni mo. Ni kalsa ni mo labi na ko trabaho kay mga flyboard. mga bukat jud. At cutting ni mo na. So na kaya na ko isa. Karon di na pwede. Dinahanglan na lagi ko kauban. Dayong. Lahi na gud siya no. Pisado ni. Lahi to mga 20, 30. Ah, pwede na ito iligandaga ng isa kapligo. Singot uga po sukol no. Karon medyo ingat tayo labi na mga 40 plus na lisod na. Kita city na po. Lisod na. Sige. Basta na kay shout out siya sa inyong lugar. Shout out ya sa taga-Sakog. Sa Luban. Oh. Ato lang nakaila sa kuha. Apel mo Wala mo na. dire. Napot nang wala nang kaila. Oh. Ayan guys, shout Shout out out sa sa taga anak niya nga nabili nagbantay ni Sean Kionor. Sean Conor. Ayan. Nag 1 year naman eh, no? 1 year na itong 18. Maganda. Lawyer sa mga taon. Success. Ay, naragyan. Karoon gani. Kani, ako. Sabot. Pag umay, klase na po. Balik ka dito. Klase. Balik na po. Anara. Madalang shout out sa taga Sakob. Hagunoy, no? Hago na. Sakob, Hagunoy, Davao del Sur. Hello sa inyo. God bless po sa taga Sakob. Tibok, Hagunoy, Davao del Sur, no? Nasa sa natin tabangan kay nahin ang paminas lawas, no? Sa tagang likod, kalawasan, mga lutahan. Basta walay kondisyon, nahin tayo na lang, no? Sa tabangan na ito mamain si Sir, siyempre, nabanan sa pagkampus nyo. Siyempre, tanang nga madool dali, maningkam mo nga mamayom, katod sa tumayom mo. Mag-shout out ko sa mga viewers na regular viewers. Sa karoon lang nakakita ng video, mahilig kong kag traditional hilot. Please subscribe, click ng bell button para updated ka sa ako ang gina-upload matag-adlaw, comment, like, and share. Comment lang mo guys, kung na mo yung mga pangutana, labi na sa inyong ginapamatis kalawasan, hangtod karon inyo dyan po ginadala-dala. No? Kato ding taga-Sakop nga Lapot Family, sinakakuan, nara atbang ang balay ani, nara sa atbang sa balay ni Asing? Hasing. Kanandre. Miranda. Atbang ra sa balay ni Hasing. Dito? Pro. Dito nga. Tako na balay rin, no? Sige, so mga shout out sa taga mga Lapot family. No, at bang sa balay nila Miranda family. Ayan, taga Sakob. Ano dako kita katubhan. No? Sige, so hello sa inyo no? Siyempre sa mga viewers na ko, Reels, Facebook friends na ko, shout out to top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines, o sa lahat po ng mga OFW, God bless po. Kung ganyan mo mag-friends ako ano na ko Facebook, Eric Hilot ang
traditional. So ayan guys, so magsugod ako gila chat out ko sa taga Sakob, Hagunoy Double Dolsa. Love you guys. Thank you sir. Ano t-shirt? Nakalam just na. Ano po, dugay na dito ba? So kita kan dugay kaysa sige na lang. Iso to sige balik-balik ko, nililalim ang sakit. Karon kagwanta gud. Wala ni sakit rin nilotan. Sakit ay. Sakit. Ana gani, Ano ka sakit sa una? ana gani ang ikaduha, masakit eh. Karon murag sakit ka din tayo no. Primero nito yung masakit eh. Kaduha mo na reklamo naman ka. Reklamo ron. Ano yan? Ron na Ikaw ikuman man, ikuman. Pero ano, nagainom daw primero bulak man. Ganun, kamu tatataw. Asos na gamay ka. Asos na gamay. Gamay ka. Hop, tara. Pero si Tony. Okay na ka na? Ready na? Okay. Pero hinayay lang. Hinayay. Good guys, ako ang customer. Hinayay daw, hinayay. Sige, so. Hello po sa mga viewers. Hard or smooth? So, papilion man na nila. Hard or smooth? Kung lang ka na normal lang, gitik-gitik ra. Kung may mo siya, i-hard ka may, adusan juga, adusan. Nakamot ko siko na ibutan. Buwan nila yung kusugan ni daw, kahanin. Siko na. Siko na, sakit, naminok kayo na. Ano ba? I-chat mo gabi eh. Gabi eh na may basta kaya, sa birthday mami. Wala magkainom. Last na itong kan, last ko na pinama itong 18. Last na tayo yung last day. Last na yun, yung dito nagsugod eh. Last. Pagkaugma, urag lain, ang dito mati noon. Nasa ro, mabigyan na akong isis nga. Nasa ro mga bulana. Sunod na po last. Nasa bulana. Ah. Mo. Lagi ni mama. Mang. Mang. Walang ko cellphone. Diyan ang kapilin. Ito. Alas 10. Telepon, okay? So dito yung tinapangalan. Norbin. Norbin. Hindi ka magpasar o lawa ha? Karang gugma, bisa ka maligo.
Bata rin. Matan ka. Nagpiyok siya. Maglimbot. Ano na yung mga pag-iduyan mo? Oo, yun na yun. Ano ko nga, dito mga na, mutambuling duyan na. Kuan lang. Kuan lang dyan mo. Ubus. Ugot. Ade, bilaron siya, bilaron. Akong style, akong kuhan, kapuyon. Oh, gani, kapuyon siya. Jadi dyan sa patulugon. Dili, kanang umuyab na ba? Oh, Hindi alam-alamon. Hindi alam-alam. Kadungog lang tingog dumay, wala na. Ikaw may bantay. Tahay. May karoon, magbulan. Klase na. Bakjab mo na. Bulan, labi dito. Magkabi eh. Duty mo buntag. ano siya motor. Tungkol. Parang ko na motor. Itang na motor kaysa wala. Problema ko to kay impas ang motor. Bulan ako naging basa. Bulan na ra. Oh, Kasi pag mga timing nga ko to. Ang pilisin siya. why yun siya, delikado. Plano ko kaya mo ito. Wala magyapon ng kompletong motor. Ang isa kaya di mo kompleto. At sambahan ba niya? Gabi eh, uy, suman ni ma'am. Sabi sa kadlaw pa. Mayroon pa maniid na o. Sinsyado gani. Bagay, magkito noon na siya. Ang kaya lang anak ko, muharang yun ba? Di na mo kahunong. Ngita dito ko. Itang paagi, magpuntahan. So na, Maka siya nagpapayarong kuhan, tayo, sila ang kuhan doon. Pinagalit ko ni Panta kahit tumabudsit. nanay ispe. Wala pa na siya speed. Speed ang daan doon, tapos ito na yata ron. Pila to kay BJ. Nasaka ba ya? Naay ko akong classmate nagka process like ispe. Picture lang, wala na driving. Picturean lang ka, mo na yung trabaho nila ron. Wala na, igo lang mo submit sa papilis. Kalisod man mag-drive pa ka, purot ng time. Tuloy, sila na istay dito na. Wala pa tumarin niya ba? 1 year old na. 1 year lang. Awan niya ra, awan ko meron yan. Kailangan sa within 1 year, ma-process na siya. Yung ko kay kuhan kay Lado si India. Tanaw na, processing ko sila ako. Ikaw, hindi kayo na. Tingnan ganun ko na yung atong kuhan, nag 6.5 ba ang kuhan? 3.5 tong matay pera na nga 3.5, hindi mahal. Wala na exam. Wala Ding! na ka, exam nga ako, papiliyon ka, pero ingat siya nga, ayaw na lang na i-direct ka, exam mo lang nato, kung minagwala na, doon na, Pa-exam mo lang. exam mo lang niya. Ayaw lang na bota, biglang na rin mo yung bata, bipingo na daan niya, dili ipawrot o kuhan, answer. Kaya sila na yung tiwas. Okay, ito ba, mga, wala na kang ito eh. Ya, dihadid sa tulog sa ito ko pa ito mo. Bukan eh. Naon na pa to, wala na kay exam, diretso na professional. Karon dito na mga kuan, non-prof dito una. Wala na professional. Mga ano pa ngayon, wala to 8 kapin. 8 mil. 8 mil kana, murag ang 8 mil, murag wala na kuan. Wala exam. Wala na exam. Wala exam. Ditso. Bayad na lang katanan ba? Pero delikado mo kuna. Di ka mo agay exam. Yung dati itong ka-exam, para kapalo yun, tinawa lang, mas mahal itong exam. Exam ba? Bahala ibagsak ba? Oo, at naging kayo, ibalan. Ibagsak. Ikaduha ko ibagsak mo lang yun. Exam mo. Kaysa mo dito pag kuha, pumunta na sa ko, sinuha sa mga ramay tubang. Grabe, naos. Ha? Bugnaw kayo. Mga Mas na dito. Sumuko ka mo. Ay! Bugnaw. Beer dahil. Bugnaw. Ang beer, no? Hindi nga rin ko sa kung mura niya,
Ay na kuan pa kung dextrose lang diya og kuan tang duay sili. Ya pare siya to reverse. Admit, anong admit ba ga? Inumin na niya. Sa buong ka sige admit. Ako na anak dodong no, duha na ko to eh. Dali gyapon ka magtulo na lang magtulo. Tulo na, tuloy. Ulit magyapon pa to sa istorya. Pero tayo nagkatawa kay may program. So karon kay hit for man ko. Adi ka mo apilya dong kay ito ko ako may imong balan. Matag na siya problema. So na sila nagpakuha So, so na. kuwan lang na siya kanang Late. late lang na siya. Ito na pagmahanap ko sa anak. Pero makuha naman na siya, bahala great. Mama kayo nga na. Mama kayo pa niya lakaw, dugay kayo lakaw. Makuha na lagi na. Kanang bata nga wa ko na moagi kamang. Dili mo kamang. Wa ko na moagi kamang. Britso ra na siya. Kuan kanang kuan sa kanang kilit-kilit. Kumang lakaw. Oh, kapoy na siya dito. Dali mo kamang. Ano sa dito? Gusto kayo mo kamang. Kapulan kayo mo kan. Uptik kayo mo kamang. Yun, ang style mo ron kay pag imong kuhaon nga gikan siya nagkamang-kamang, di na napuputang. Lingaw-lingaw na, dili siya puputang, nilak. Gusto na bitang lolo. Gusto niya. Surrender ko eh. Ano kaya? Ito kayo sa Sukat. kanang mo barog lang yung kagpukuson siya niya sa kauras. Pag napuyas di ba? Layo na kayo ng iskawra na po. Sige lang ni mo lingawon mo. Basta na, malubog ka ba? Kuya ni. Barog bitaw kay nagay dipasaan. Gaan man pero pati ka po still. Kumanino. Kapoy kayo mo. Kapoy sa kapoy. Ako yung pantay malay kung ano nakadako kanang ba? Yan eh. Okay ra na. Hindi na na kayo. Bahala daghan pa. Pero nang Anong kaya po to, mga katulugon. hindi pa maminaw. Nya, kung siya makitaan, Kukaon. nga nga rito, punitin. Dito sa baba. Sa naman yung dagko na itong anak, hayahay naman tata. Kung muna, sige sila maglalis ko noon, saan naman noon, imbis kayo magtortor ko, karoon kayo natin motor at tutag lagyo. Pundo naman yung may motor ko, kanakaw. Maglisod ba? Lisod og na kay mga Bakjab. Bakit kanang namin. Kanang nago kilakaw, mga birthday baron, na mga Oo. pipe. Lisod ka ba? Dito kaglakaw na kayo. Oo, manihan na amay, gambay. Okay, gahapon na timing ko doon, kung uli sa mga. Ginamay ako kasi. Hindi, dahil. So na, ang eskwela sa BP, BP, eskwela niya, kuhan, pagpatay ko kuhan. Kung eskwela na ba, lisod na. Eskwela ng isa. Dapat trabaho ko to. Ang eskwela, eskwela akong parang mga palit. Ang eskwela, construction. Okay naman dili ka eskwela ba sa street lang na abroad, ipot siya. Hindi po siya. Pwede naman na pilan may edad. 20 na na eh. Oh, 21, pwede na 21. Kaya tanahan magod ang guhan, di man palasutan na lalaki, di 21. Okay lang, dili 21, basta tagko, bitaw. Problema kayo, really mo. Ayun lang, nun, bata pa nung kayo. Isa ko sa anak kong istorya. Abroad siya, Sabi ko, lamang kayo kayo sa... Ano, wala na naman nasuporta eh karon. wala na. Hindi na sila. Sabdan, hindi na na ko yung misis nga. Nung siya mo kuhan, sabdan na nato na mangayo, katagan. Tuloy ko na ako ba yan, nagbili ko, naningkamot ko na siya. Amay, kaya manikamot yun. Tudong, Oo ba na sa sauna, nagbike mga nilinok? Ay, Eh, gidagan na Didagan? baktas. Gidagan rin. Nawala man rin. Asa yung mong sundap? Ani, dagan daw itong paglinog. Ha? Grabe po, alag eh. Dagko, pag-abot na mo, pag-abot na rito dagko, kay singot ay. Ang taga, Yung uyot, gibiyaan. di man, nakasakay na itong uyab. Namin ito sakyan na ng gagawa to. Kasakay na yan, una mo daw mga sakyan, anhin siya, di ba? Dapat sila dili. Dito na pumatan na. Sanukan. Niya kami rito, nangahasi kung may tama, nilalima ni mo ng ang dagat na daw sa Sinayawan. Grabe, istorya lagi. Ang lansa niya na Sinayawan. Abra. Kuya ka itong first get.
First time man ko na to. Ako ba itong gidagan dodo? Mo gani. Tanan man ko ta nahasik ato. 2019. Pero wala ba experience ato dire nga nahasik sa dalan. Itong Kaya gidagan. naman mas matanaw ato. Huwag mo kasulay pag nagkaunsa ng ligos. Tinglalap niya. Nagwet din niya to. Pero matingala ka, huwag yung nag-video. Siyempre mo ka nag-video ato. Guys, mag-video sa ako guys. Grabe ko suko sa lingkod. Sa digos. Murag. Nadiri ang sigarilyo inom ha. Uric acid. At sa soft drinks. Ang inom lang ang ibutang na kay sigarilyo wala makuha. Maya. Wala ko na sigarilyo sa Ah. ano pa. Inom noon kana. Tagamay kay hutong tani mo mga Wala ni bitindangan ko sige lang ni pahilo kanin na. Tay. Sa kitang yan. wala yung labi nag-admit. Kung saan mo na-admit mo na. Ayan na, ako butangin nagtanduhin ng imong dextrose, di ba? Awa ng tubig. Okay, Sir Joel pa. Saan mo? Stop mo? Ha? Stop mo? Sa reply. Okay. Okay? Okay. Wala mong ganang mapahilot. Katik na kaya. Masih di kamu ato ha, umaha. Yeah. Red live ba yan na? Pantay ko makitaan. Sakit Kung mo ba? makakita mo na siya. Dito na. Alagay ko, alagay ko katwarta ng Facebook. Basta ma-advertise lang, okay na kay ko na. Kamasayod man sila. Ayun, kapaluman. Hindi ko kakwarta Facebook ka. Pero nga-post mo na, may ganyo doon na nakakita. Oo. Asa man eh. Tingnan ako nga. Nindot pa yan ng hilot package. Nindot kay ipangilot ni Boss Eric. Kita na kada eh. Manghilot lang siguro kung ano yung pagunit tagpaa. Paang puti. Mga puti kayo mong Oo, gusto mo ano rin. ito interview ni Marie. Kaya, ganito, tra. Man, nagay ko ano yun. Nindot sa hilot Boss Eric. Oh. Ludi. Di ka logi, balang di makauras. Mahalag malangan ko kilot eh. Hulat mo din nagsunod. Ang lalaki, dali na mahuman. Ang babae, pwede na ito langanon eh. Viewers. Langan laki man. Ayan, namag ni laki, langan-langan. Daghan ka Kita na lagi pala sa mga lagi. classmate lagi. Kitsun, tag-asa na. Kada po siya sakit. Wingon pa nag-extra sa hilot dabi. Yahay yung si Eric. Ayo kay to ba, Surigao. Hmm. Ah, Oh, to sorry ka bitaw to. Nya, upat ka tuig na itong ginagwantay ang tuhod. Unsa dito? Dito kalakaw? Di, Talakaw talakaw siya, siya, pero pero- sakit yung tuhod. Dili matiko-piko. Dili matuyod. Ah, Puro piko. Mao na makita mo to sa video. Puro sa kanang tuhod. Di makita ang paa. lama. May na bagitom. Oo, cut short. Tingnan pa. Tipo ka gani ko ora madlan ni Mura bitong bani Para bitaw lang nga. nagdapanti. Bani nga nas tunga-tunga ba? Panitan. Oh, nas tunga-tunga ba? Ubot puro nagubod. Pero dili man puti nga ginagmay. Halos man ang tanan. Huwag pa lagi balong ah. May gadi kay kasakitan ron. Ano dili? Karon ra maganay ra. Tapos mabungkag ang mga tinaguang kon ba. Pero 2018 mas siguro na ko ni. Ano ba na tuig na kung si Bugay Lovely ang bugay bata? na to. Maglas Wala na pa hilo man diri pa nabigyan. diri man kana puyo to. Di ka Lovely. makato diri. Lovely dili pa. Hmm.
man ako pahilot laing ganun lawas ano. Di man din mapahilot yung kondisyon ng tao diya, no? Asa. Dili. Mag-antos ka sakit ang hiluto. Kaya dito, mahilot ka dito. Kami manghilot tayo gapon sa mua. Pero, problema kina. Imbis kayo mawala. Pulo naman ng adlaw yung pamaol. Hindi sa ganitong taga sa akong nga Mercy pangalan pa. Mercy ka pang Mercy lang po. Ano babae? Mercy? Oo, babae dili. Walang balay na. Manang balay. Nakay na dumog diya. Di sa kuwan siya. Dili, Mercy. Sa Sa akong man to, dili. dili. Sa og. Oh, Kuwan. sa akong. Mercy, murag malutatay siguro. Na sa tao naman. Kung sa ganyan ang likod sa terminal, kung sa tao nga na. Mahayahay? Dili, ang dili ba sa Digos, kung sa pangalan sa likod tinda palengke. Na. Ang ganyan rin ba ito, terminal Digos? Gani. Mo na yung address dito. Sa ganito eh. Bagsakan. Bagsakan, layo. Asa na ang Bagsakan. Bagsakan Hagunoy. Bagsakan. Ayaw. Pilot ka? Sakit na kayong lawas? Dali kayo. Mag-alas 11:30 pa. Mahulat lang ka? Kayo gamay lang dyan sakla. Hop, ya. Natulat ang tabas. Ako day gapon na nataligsikan man ko lain na sa kong tulaok ko eh. Ay, ikaw man ni boss. Sakit ka inga nga ba? Ito na nagpagod pag-ikin. Ulan mo yung kamatong. Lisod ang kanang mataliksikan ka. Ito matong ito. Muli ulang basketball dito. Tukar doon ng ahat ba? Kumaran ako sa ka. Tanto ko sige pagkabag ni. Ako raw ko pisat sa balay. Ano ito mga gilinom? Nakapot kami sa kapoko. Pagkabag mo ka. Inom mo. Naghapon. O gina-gina ko. Yawan mo ko kahapon nga nataliksikan ko. Ay ka, sumuka. Kapit pa di ka kaon. Tugay mo ka ay latulat pa man na celebrity. Ano ka pa na yung anak? Basta ang anak kini nagrambol ay na sila special. Anan mo gud may basang ana. I-separate mo gud ang batchmate. Yan kato di na man gid makaya kapag tighana. Pagtangka wala Itagat gud sudan. may gud may problema gud. Ano may sultan no? Nautag sudan ay kay panulog si Lupin. Lain man gud sulod-sulupin ini. First tasmag ba? Nya ang palato puno kayo mulakaw. Mawa man as man to. Wala. Wala na din. Saking day. Di man tuon mo balik pero Puno. balik tulo pud ka tao. Nita ko kay plato. Lapad dapat ay birthday ayo idagko ang plato no. Dagko kay sulod ba. Mura bitaw siya og Mga tawa-tawa mo lang ang plato. ay pagbutag plato nga labi nag ubang plato dagko niya bitaw ang murag lalumon gamay. Agoy. Wala sa kalabig. Ako'y bisayanga sa mga kuwan mo, mga bata. Labi na kamutang niya. Dili mahurot pa sa bata. Tandag ko, mahiyahay sa iro ano yan. Ay kay tong mero ato. Grabe bisita tumang manok. Ano ba nagto kasal ni Dik dira. birthday 50 years. kasi 50 edad. Langan Classmate na mo itong bukyan? Bats. Sabat Ang na. classmate bats anak ito. baka daw UN. giilaw. Baka sus ang nakaon ako mo upat ra ka buok. Asa man baka? Wala ko ito yung mga ulod sa baka. Wala sila sudanan eh. Pero nakakaon ko mang unsa ni sa baka kana din. Pero gamay na lang kayo mo. Tama kitong gingon ni Roy, mang. Tara. Di mandas mag. Kita abot kaon na yung kaon. Dito kaon. Igo gi pagabot namo mao gi pagsugod og kuan. Kaon. Linya. Kali niya. Di naman manghawa sa lamisan yung plaster naman niya. Wala plato. Wala po lamisa, wala po bangko sa kadaghan ba? Minsan yung Sabat mo na pagkaon. Ready naman siya, ready man tanan.
I-announce. Bahala kung standing unta no. Gani. Wala ko ilang misa basta ginay plato kutsara. Wala man. Wala na po nahurot. I-announce Wala man. nag-serve. Wala ingon nga tiktak ko sa sudan. Na. Oh. Na upat ka tao man nata to 5. I-announce nga ay mo kabala ka wa pa kakaon kay Oh. daghan sudan, wala lay kutsara kay nahugas pa. Ako lakulat pag taon na Piyansa kami. Urot oy. Iyahay hakutay oy. Ay, Pero ang oras na to, sanang oras na to. Size. nasa Size escape. pa. Hindi po kayo, butong kayo na size. Oh. Gutom man ka nagsalig lagi ka no. Masa birthday ipagutong jud ka. Butong yun. Lain ba kay ma-birthday ka pati pasuga. Gutom ka naman. Nagutom jud to, doyas. Iya ako daghang kay puno kay akong plato, ja ko classmate. Duha ra jud ka pudyot, lain na ni bahala ka di ay. Sulo ni sudan oy. Wa ni soft drinks. Duha ka drum, wala na. Wala soft drinks, wala dyan nataga ng soft drinks. May gana, itagaan na itong ilimnon nga. May og red One man to horse. champagne. Gibasa kay nako champagne. Ano isa no? Oh, lami ko kani lami. Lami ka champagne no. Ladies drink ba? Sa mo inom Like mo? sa may ba no? Tingnan mo mangutahan na pa man. Mahal mo na sa, Mas mahal na sa me. Pila din na siya. Libo, nakapon na sa pre. Alibo rin ang champagne. Dito, kuhan Ah. sa mga kape ng may. Dito na lang ta sa me. Di ba, Mahal mo pa rin. Mahal ang Mahal man yung champagne. Yung order ka ng pulo ko buhok. Na! Daghang ka sila. Dagang kay champagne man no? Kasi klase. Dagang klase ng inom. Red horse, di bugnaw, giusap po. Ito pong daghanang ipagtagaan mga kaliwat di. Di parehas ila Peter Liba nga. Ako yaw kay si Peter mo imbitaron kay mutanaw bitaw. Mutanaw bitaw brad nga wala na. Dili na mangutan na. Utang na kon, dugong. Wala man siya masugo, yung anak. Ano sakto? Butang ni. Dagan niya, San Miguel Light, yahay kag Ya, San Miglite ang ipainom pa jud. San Miglite ba? Parte daghana. Dami na sa muklat. Lami siya tama lang. Bike lucky jud ba na makainom. Gabi kung giusban to nila grade horse. Dito manguli mang. Wala naman kung giusban ang upat ka red horse. May pati daghana na mo 14 ka buk. Nya upat ra ka red horse. Pila ra man ano? Manginaw man gid og video. Ulan pa Isa jud. ka buok ana, isa ka tawo, duha ka buok. Tama gyud na siya sa katawo. Lipong Manginaw na. man gyud. Nadaghang kay gabi. Ako ra man ni nalain laki dito. Nagala ko pag picture. Uy, Ito mo ka niipon sa mga babae, di na kag-ipon ka dito, dilit kang biya na ako. nandito sa mga roses. Wala na. Mabitin ang kasinistoroya sa mga lalaki kay Puro Wala man inom na, ay tanan. dili mo inom. Puro manginom niya, ikaw di mo inom. Yes, sama ka dito. Ato lagas babae. Ito ko kay ang hatag dito ladies drink. Dara kita ga ladies drink. O di. Pila na pa ito na inom, isa tag isa naman ta ka. Kung dito pa sa laki, mapugos mo pag inom. Adi ya po gagwan. Pugson mo yun, di mo ginawa masagot ikaw. Anak Kita kikakaway. dili non sila. Dili Pero na pag sa magwasyan midlight ka ang hatag nila kina. Kaya sa migla, Hindi. okay ra. Ibutang. Yung great horse kay, og di ka manginawa ng great horse, isa ka putil, ay isa Ang ka, wala na maliit. isa ka tagayan, nga, manghugot, huwag mong naong. Nang inom ito may green horse dire itong yaging paso itong pag-abot. Ah. Ato nga, ramong nahurot eh. Hindi mong ka manginom, mga na, pitigin ang isa tanan, beer ka na. Uy, mangul, dili na nato ni doon kay gamay pa ni 45 gabantay pa o ka ng niya great horse. Lagi na yung pinakabangta yung nunod. Ito pong nainom pugog mi. Burag duhar mi niinom sa mi. Suswa pagkabot ang alas 12 na to ko. Pagkatulog. Magkatulog mataan. Duka mo pa ni mang. Bamira kayo siya ba? Mahubog gihapon ng meat. Oo, Dagan kaya ang mahurot. Ang napansin na ako murag magduka. Hmm. Nuway ka istorya. Duhar ka bok. Kaya may pag-uyab kay daghang istorya. Ito itong uyab. Dagat istorya no? Pag naminyo na, lang, walay ik. May sige lang atubang nga cellphone. Anak naman na. Katong tao eh. Anak naman. Anong uyab pati magdaghan ng blatik? Wala mo to Para lang yung Na! Kaya mo tayo, wala mo tayo mga limit-limit. Karon limit, si Piat mo lang.
kuya baklay. Di asa ka ba Kung niyo? maminyo masakay. Sakay lang. Ano masakay man? Magbaklay tayo. Init. Init. Tawon. O gabi dili mo gusto ng mabaklay. Dahil yung kwan kuya, baklay. Sakay niya. Dugi-dugi. At tapos yung Kaya inaya. mo lakaw. Ayaw maminyo na. Dali. Uy. Kaya mo nilaban. Di, ang sa cellphone ako di. Kato ka dada sa gabi ka. Hello, sa Nahito ito. dito ni Bruno. Ha? Akong taga-tulog niyo. Ha? Ayaw. Ha? Ito yung hilot na taga-tulog niyo. Ano man? Nakakuha na nakarecover na ito. Ay, dili pa lang daan. I-declare na sa naayos eh. Nasa video sila. Niling ko ba siya? Naluwa na daw. Straight naman. So, ano, balik. Yang uyab dire naglingko gitanaw sa duha. Sa tanang video na to, gikan sa unang to, kato ang pinakakuan. Pinaputi. Nakaputi. Pinakaputi, walay si kuan. Wala si, kuan ba? Di ito arte, kanang, Malis kung ma'am, iyan na ma'am, sa anak short man ko. Ano po siya? Ma'am, May paguna na to malisya. ma'am. Sa anak short man ko. Short ko na pati mo buha. Wala lang yun siya. Ito nito para sa uban, may tabunikol. Open na dito ito ba yan? Wala lang yun siya. Mama ito yung isuot, nagsakay sila. Tubas. Open magkano yung nagkuhan yun, live ka. Hayang. Dula-dula ko bilyar kahapon. Hindi maka-straight hindi. Mabini ng mga orong tibaan. Lahi yun siya. Sawar pa nung kusog kontra. Sundot siya kasako. Korta ni tawanan niya. Mga ni tira niya. O, di yung damon ko. Hindi, makabantay, kabalo mata sa tuwang lawas. Ay, hindi akong lawas. Hindi akong kondisyon na. Ano na, ikod siya, i-relax, ano, bitaw? Higda. Pag mata, maura mang gihapon. Ay, lahi na din eh. Dapat kung relax lang ka, okay naman ka. Matulog lang ka sa kauros, duha, tulog. Inig mata na kondisyon, ha? Pero pag mata, maura Japon, ayay. Relax na mo. Relax na ang lawas. Ikaw anak din mo ito sakit na. Sakit naman. Ay, sakit naman. Pag ako pa smile, kaya nabi ako yung viewers ko eh. Ito gamay. Hindi naman ako sa mga permiro. Ito kadulo. Boss, bitaw daw. Wala mong reklamo. Pag ikaduha, dere na. Lahi na siya. Nakuha ko na to. Ay, ito hilot-hilot ito. Nahilot. Ito siya hilot sa linya. Ano ang mga gusto sa'yo? Kasi mga ito. Ano yung mga hindi sa biginahawa? Ligwas dito amon din. Ay, napidaganan na ron. Ay, Pwede matulisogo ko na lang na dito palit ng boss ko. Kasi pimawa ko sila katulis. Ito gamay. Oo. Wapo na kayroon ka ang reels. Bahala mo kung ba nga sayo, kanta ko, dili. Hilot ang magawas. Di advertise kayo siya, no? Bahala mo dili. Yang reels na ba, worldwide ka na siya.
gamay. Taas-taas yun ang inaw ba na? Nawas ng mga tubig ba? O di wala, di kondisyon. Kaya dito kuminom ng tubig yun. Kani mo ninindot na hirot ng gawas ng tubig. Kondisyon na. Hello guys! Walang sakit, basta kayo na resulta. Di ba pwede ka na-anaon no? Nanaon ba? Nga naanaon Layo mo, po, bibi, yes. anak ng hilot, kamanguran. Kusog-kusog ka kamay. Kung na po na yung kusog, hinaya. Oo. Yung kakusgon. May kusog, Sama hinaya. ka di ay. Layo po, gisda. Ako maganda. Ay, di mama. Oh. Nagao. Nagao, nagao. Kagamay naman ang pinangayoan eh. Kuan. Ay, ay. Magtanong. Kiss di mama, kiss di yan. Oo, eh. Ay, sakit boss. Kaya gusto ulit na yung sunod gusto mo. Tapos ayaw na makadungo. Ano? Yan ako dito yung lakaw. Mag-birthday, ulan, alam, may kapag-uli. Yan yung itong sa disorso. Hindi ka punta ng ito. Naghapon yung ito lang. Kaliksi ka ito. Sokol ko sa ulan. Motor ko. Lahat ng ulan. Bibi. Pakyaw ko pili ka kung ako. Okay. Misyon, hindi ko pasakay. Sa tubos ugat. Lusay na sa lusay. Manay singot uga, sumutuga.